Dah, atay nawa akong kanding. Sa akin nagkuwas kong kanding ba? Next day gini. Right. Sa may nagkuwas kong kanding ay. Si atay ay. Nawa na po. Diri lang ito na ako gibukta nga. Nawa na onda. Kaya. Sakit tinukos kanding. May pamangin ako taro na. Tumagal yun. Ano, siya lagi ko puli gigot lagi ron. Tayo na ikaw isang inabuhat ang gandik. Bay, kita ngas kong kanding bay. Wala ra ba bay? Dito mo ito pa sugo wa. Mare, Sa akin. Huwag tayo yung kanding bay. asa ganda mo bay? Dirara na ako gibukta. Huwag tayo bay. Oh, boy bay. Kahit isa kayo nagkuwang sakpal na ako ron na. Siya lagi puli lagi sigot lagi. Tayo yung isa na po kanding bay. Pinala ko na. Kaya siya lagi puli sa sigot lagi. Wala matay. Palira, ganito na. Iguwa ko ganti mo. Tayo. Iguwa ko ganti. Bay, kita us kanding bay. Kanding ay, ulo ko bantay kanding ay, mapugit sa kagin ako. Wala kanding lagi. Dirara to gibukta nga. Asa bita? Araras mong gana. Wagid. Aras ala nawa bay. Ganin na rin. Wala na tunggoy ba? Balik mo nawa na. Uno, wala rin. Kitsa, gato ba? Kita yung ginakator na ba? Dumi kalibutan na sa. Mahay ko na sila bay. Nawa na, bili na bay, pero hindi mo ginawa sa kita bay. Sige na kayo mga barkada rito ba? Kasi nato yung hindi mo susuma yung kanding. Aw. Ugmaan gina bay, inyan nga tika bay. Oh, Sige bay. sige bay, lamat bay. Kalma lang bay, marin ako. Oh, sige bay. Santong tawhan na yun, mara magwa matarok. Nakapamahaw ba ka to? Magwa pa po'y ligo. Tayo sa minatigo ang ganti. Boy, natulula lagi. Tayo sa minatay. Iguwa ko ganti mo. Tayo sa minatay. Tayo sa minatay na ako ganti mo. Kani ay, mamalit time ni kanding ug manok ba? Kani pangutan nun siya. Kasi mao ni nagkuha sa kong kanding ba? Tayan niya. Bay, chal, ikinagkawat sa kanding no. Kakag basang nila. Gutra na ako to dito sa mangga. May kawatan nyo. Bay rin itong kinintos eh. Kadaot ato. Kawan. Dawaton mo, ipalit yun ito ba? Kawan. Duwaton ko na bay. Oh. Ano, pari sumug na akong kanding nga. Ang kanding ipailuan ang kinintos. Tayo sa buwag. Gibayra na kinintos. Di pala na kong lawas ay. May kikakul taon. Mudmod di karas mong ibarugan nun. Chat out ako sa mga kalumboy sa Barangay Bungtod na chat out ko ni Tita Bats o ni sa akong mga pamilya si Tita Junilene, si Lola Nimpa o si Lolo Jerry o kaya sama na sa guys. Shout out ka DJM Mix Vlog, Naning Kamot, Abuli Marga, Maki TV, Kong Nozo, Elvis Kitchen, and special shout out Tita Bats. O chat out po rin ko sa kong uyab nga si Nikki sa Gairan. Buwag mo. Chat out rin ko sa uyab ay. Ano bayad? Ay, si Pontong. Shout out po ko sa akong pinaka the best nga uyab nga very supportive Nga si Nikki Lumong Shoot. Shout out ka.
Genevieve Sunet kamay. Shout out Gading. Dali, wak. Bedo. Chat out po dahil ko Kaurima Susun o sayang uyab Gypsy. nga si Jason Mandal. Dili dahil Gypsy Mandal. Guys,